Broadcasting from the city of gentle people, Dumaguete. This is the VOD Podcast. The VOD Podcast. And now, your host, Voice of Duma. Hello, everyone, and welcome to the VOD Podcast. It's me, Voice of Duma. And on this show, we have a series of episodes that we call and we entitled NGANO IKAW. And this is where we talk to different people who offer themselves on the upcoming May 2022 elections. And they will be running for different positions of different LGUs, different municipalities in our city and elsewhere. And we got to know more about them diri sa atong programa. And we are inviting and we will be inviting certain people who will talk to us and talk to you. And of course, we'll try to get to know more about these people. No? Kung kinsa guni sila, ngano man silang nanagan, and unsay ilang mga advocacies no sa ilahang pagdagan. And of course, they are offering themselves not to serve the people, to serve their community, but it is also important to get to know more about them. Kinsa guni sila, no? Unsay ilang gidala nga mga advokasya, unsay ilang mga ginatindugan, no? Kabahin sa mga nagkadaiyang nga mga issues nga giatubang no sa ato ang community. And so we will ask them the questions that we as the voters need to know. No? And so every now and then we will be having different people. They are running for different positions and in different places in the province of Negros Oriental. No? And so isa sa mga ginauna nato really diri sa ato ang podcast is those na mga first time na mga nag-run or yung mga baguhan sa politics, no? Because of course people would like to know more about them. And for our first episode natay makauban karon, he will be running as councillor in the neighboring town of Sibulan, no? And it's siya ang pinakauna natong guest in our first ever episode of our VOD podcast, NGANO IKAW. And so we're gonna talk about him, kinsa siya, o unsa iyang ginatindugan. And of course, the biggest question at the end of this show, nganong ikaw? Nganong siya man ang ibutang dinha sa konseho sa lungsod sa Sibulan? So we're gonna talk to him in just a very short while. All right, everyone, and kauban na nato ang atong first guest para sa atong NGANO IKAW. There is ato ang program. We have, of course, someone who is running for a seat in the council sa Sibulan. And many people would know him as, his name is Dean David Ang. And ilado siya sa ngalang Dingdong. But for those nga mga close niya, mga nakakauban niya sa trabaho, just like myself, we call him Tading. No? So, sa atong kauban nato karon ang ato ang guest. How do you want people to call you? Tading ba or Dingdong ba or Dean David Ang jud? Sa atong mga kaubanan sa events industry, most people call me Tading, meaning Tita Dingdong. But dinhi sa Sibulan, mas naila ko sa ngalan nga Dingdong lang. Okay. So kung imo kong pangutanon ug unsay ganahan akong ilang itawag nako, I'd like them to call me sa ako ang nailhan nga ngalan nga Dingdong. Mas ganahan ko nga murag gani og very personal ang murag tagkaila. Dili lang katong murag taas ni siya, tita or sir or ingon ana. Ganahan lang ko nga murag og very very close ang relationship, mailhan ko sa mga katawhan. So you find the name Dingdong more kanang mas duol sa tao?
aside nga mas duol siya sa tao, mas relatable siya tungod kay kada Pasko, sige bang gitawag na ang ngalan, di ba? So mini og yung nga Dingdong, dili lang ni siya katong negative gani nga Dingdong nga mura og katong crazy. Maguna siya murag meaning ana niya, but during Christmas yung nga Dingdong, it spells happiness, it spells joy, it spells merrymaking. Correct. So ug makadungog ka sa ngalan nga Dingdong, adunay kasadya ka nga mabati. So I'd like people to feel that way kung ilang madangalan. And of course, the people of Sibulan and even mga neighboring towns, mas iladog yung sa events, no? Sa paghatag ng kalingawan, especially diya sa Sibulan. Now, medyo na ay twist karon because you are running for a political seat, no, or like a seat diya sa city council, and you know how politics is, although like sadya siya pero bibo, but there's also this negativity with it. What made you join politics? What made you decide unsa bay nganong naabot ka? Di ba layo ra man kay ng events o kay ng politics? Unsay nagdala nimo diha? Even before I entered into the event industry, I was already exposed to public. Kaniadto nga pag-graduate nako og high school, itong pagkuyog-kuyog nako itong ato ang kanhing na mayor na si the late Maning Diputado. I came across with people in the public service already, like sa mga lungsod og may mga adto mag-train og asam. So daghan na kay kung nakasalimuha nga mga ingon-ani nga butang. So dili siya bag-o sa ako. Now, last 2015, during the time na katuganing mag-form na para sa 2016 election, magkuan na og mga party, ingon ana. Late maning, iya kong nagsakay ko sa iyahang katong strada. One time na paingon ni silang ka Tyron. Remember Tyron Teham? Yeah. So, nauli siya atong gi-imbitar mi niya kay welcome party. Nikalit pa siya ingon na andam-andam kay mudalagan ka. So iya kong padalaghanon. So automatically ningon ko nga dili usa ko because I wasn't seeing myself as a public servant then nga kana ganing marag magpapili na kanang nakita man gud nako og unsa ang iyang sakripisyo og unsa siya nga moserbi. So nahimo siya na kong basihan og unsa ang pagserbisyo sa katawhan. So nibalibad ko ningon ra ko niya nga kay naa pa man kadin magpaloyo ra ko ug unsa imong mga aktibidades ni ara ko diri sa loyo nga motabang nimo. So human ang 2016 election na elected on his second term, then pagka July ato right mga 24 days after sa iyang pag unsa na itawag anak niya kanang sworn in siya as the mayor, namatay siya. So kinsa may magdahom. So after ato kaning huna-huna gani nga padalaganon ko, magsige na ni siya balik-balik sa huna-huna every time na ay eleksyon. And dili ko makalimot nga during a barangay election, kung sa ganitong last barangay election to? I think that was 2 years ago, I think. Before pandemic. Yeah. Before pandemic. Yeah, that was before pandemic. Nadungog diri sa amo ang mudlagan daw ko og kapitan nga not even me knowing about it. So, di ba, basta ganit barangay level, pila ra man kaadlaw ng kanang kampanya ana, di ba? So mga tulok adlaw siguro na or 1 week, basta something like that. So niabot ang campaign period, gipangita ko sa katawhan, asa ko kay nadungog lagi nga modalagan ko. So nakaingon ko nga, murag nangita ang mga tao siguro nako, basig gimingaw sila ni Maning or I do not know, basig nakakita sila og potential nako as a public servant. So come fast forward 2021, yes, naiusa ka amigo nga nagpost nga iyang gikuan ko dito nga konsehal Dingdong our future ingon ana. So wala na pog ko, gided maraton nako. But kato mura siya ni kuan sa akong huna-huna. Oy naa na pod ni.
nganong nibalik naman pud ni. So it kept me thinking nganong mga tawo magasige og sulti bahin ni ini. And then so ako na pud mikalimtan na pod. And then ano ko usa ka aspiring politician na mo run og higher office there is someone and his balay one morning. And then I was still sleeping, wala kami nagkaabot. So ako una ato was kasi magpadalagan ko. And then this same politician, siya po ning nisuon ako na during the time na katong mag-organize mi og events for fiesta diri sa Sibulan. Yun siya nga, dapat madalagan jud ka daw nga nang may anak ba kay kini dagan siyang mga istorya. So mo gyud tiud santop sa hunahuna pag-anhin niya one morning. And then came nga gitawagan gyud ko ni Tito Pepe, the event mayor. Talaga no there niya. So I was caught off guard a bit, but it wasn't new. Wala ko dili siya muraog kuan kaayo nako nga bag of fresh nga idea nga why should I run. So karon is already real. Naan yun ni ko anako ni invite nako. So ngayon ko nga I think dili ko ready and dili ko kahatag dayon og decision right there and then. Kay I need to ask the permission from significant people like my parents, my brothers and sisters, ako mga close friends, mga inana ba like katong people in the events industry nga definitely biyaan go nato ni kamay, di ba? Correct. So out of the many people nga akong fan, there was only one nga ningon ayaw. But nakasabot ko where he is coming from. So I decided to run because na-feel nako nga murag at first magud pag ingon nila nga modalagan ko ningon ko nga why should I run kani imong question karon ako po nang ipangutana sa akong kaugalingon nganong modalagan man ko. I kept questioning myself of unsay ang pwedeng mahatag sa lungsod sa Sibulan, but kaning mga butangan ni pag adto na ko ni among friend ni Maning kaning ato ang head ron sa planning and development dito sa Sibulan si Sir Bingay. Nangayo ko sige tagtawag na ako and then convince na ako to run even before nanawag si Mayor. So ningon do jud dili automatic ko ingon dili. Katubasig agi ra pud to og kana ganing binuang ba. But then ako siyang giadto didto pag-invite ni Mayor ako siyang giingnan nga ngay mo jud ni akong concerns. Nakoy lista sa akong mga concerns. Number 1, I don't have the money. Number 2, dili ko kabalo og unsaon nako ang in the event na mudaog ko unsa akong buhaton. Like in the public service siguro like giving unsa akong pwedeng mahatag sa katawhan na ana. But ang legislative it's not all about kaning mga butanga magpanday man kag balaod. So ningon si Bingay na ako nga kani sila tanan do nga ni agi og pagkakonsehal most ani nila wala gyud sila kalibutan. So they learn through the process. Tuluan pud mo ana sa DILG. Hopefully granting nga mo daog ka. So dili kanang dapita dili ka angay mabalaka. Ikaduha, you have proven yourself already na ana kay napakita sa lungsod sa Sibulan. So, wala na kay dapat ipasalig pa sa katawhan kundili ilan na lamang lantawon ng imong track record. Yun po ko nga, well, check, na asay point. And then, ang ikatulo na ko nga concern was, agkatong kwarta, kay mo, magyunay atong makagasto, magyutaan ng puan. Kaya wala, kung I live day by day, kanang atong mga racket. Pag human, anak niya, mura ko ni ato igastos atong mga panginganglan. Di good po ingon ing nanak kadako. So, wala ko'y, unsa ningalan, enough budget umuran ko. Kinang personally makagasto manggug ka, di ba? So, anak siya nga, ang advantage rong tuiga is naata sa pandemic. So, limited ang ato exposure. So, maybe, dako kay chance nga, makagasto magani ka, gamay ragyo imong gasto. Kaya wala na siguro na yung mga rally, kaya na magpatapok, that's bawal. Wala na siguro na yung house to house. O paano ka imo na ng risgo, house to house ka. So,
kani mga butanga murag somehow naka-convince nako pag istorya nako. So niadto dayon ko ni Mayor. So ako po nag-present ni Mayor tanan. Even ni bargain pagani ko ni Mayor, ningon ko nga Mayor, adto na lang ko sa barangay, mag-barangay captain na lang daway ko ato bas ko sa councilor. So murag suntok sa buwan siya for me ha. Kay kan murag wala na ako nakita nga akong value. Ang nakita sa tawo nako, dili mo akong nakita sa akong self. So ningon siya dong ang imong level is not dili na para dito. Ari na ta sa taas. So ayaw sayangi ang opportunity. Kung mingon ka nga kanang kwarta, mingon man pud siya nga sa akong sa iya ko ng pagdalagan before, wala gud po siya gasalig og kwarta. Dili gud siya kanang mingon kanang gasto og kuan. Kay mo go na iyahang the way nga mo butaran ka sa tawo, butaran ka tungod sa imong qualifications, tungod sa imong unsa imong mahatag nila, dili tungod kay naa kay gihatag. Yeah. So, moto na convince ko, I said yes. And so under ko ni the incumbent mayor karon, under the party ni George Arnaiz, which is the Lakas CMD. Muna siya backstory of why ngano kung naa din karon. Yeah. So na-mention nimo si the late mayor, no? Maning, which of course everybody knows in Sibulan and even in Dumaguete nga close gud mo kaayo. Aside from him, napabay laing political person nga nagkuan nimo murag imong ginasundan or imong gi-emulate or na-inspire ka tungod sa iyang siguro iyang mga performances also? Nationally, Miriam Defensor Santiago, because of her eloquence of kanang unsa siya musulti, unsa siya ka intelligent, unsa siya ka kakuan sa balaod, sa iyang achievements, kana siya. She was the president that we never had. For me ha, na qualification wise, murag naa siya ana para nako. But locally, ang ako ra yung makita o kanang close akong kasing-kasing si Maning Ragyod. Tungod kay pagsugod maguna ko og kani-kani ka-expose gani ini mga butanga like into the culture and the arts, into the tourism, kani mga sayo-sayo ano. Si Maning Guninga tulod na ko ani tanan. Sa unang panahon, low kay kog self-esteem. Siguro nakakita siya talent nako nga maayo ko mo tudlo na ako'y potential. But ako, number one, ulawan yun ko nga pagkatawo. Kaduha, gamay kay akong pagsalig sa akong kagalingon. So, it takes somebody stronger to push me to do the things na kana akong ginabuhat karon. Even talking to a significant people like mayor, ingon ana, siya may gakuan ako, ga-train ako ana nga kinahanglan kang ma-expose ana because mao ni atong line of work. You have to deal with this kind of people. So, ako exposure to public service didto guna nako nakuha niya, and then seeing how he works for the people, somehow makaingon ko nga kaya ba ni nako even before nga iya na kung kinakumi. It was a constant joke na namo nga ingon siya nga ikaw may mosunod ha kana ingon ana ko pero kanang imong kilay strikta kaayo ka, taas ka kanang imong nawong mura inana ba dapat ingon ani ka dagana na siya mga side comments. And not knowing po before siya ni-invite na ako to public service, pagkadaog niya itong 2013 election, iya din kong gibutang during fiesta as fiesta director. So ako mo'y magman sa tanang fiesta activities sa tibuok season. And then iya kong pasultion na ako yung mga speeches. Ako mo iyang pa ko. So ano mang ako niya dili ako I am a backstage person. Yeah, okay? Yeah. I am always naade ko behind the scenes ko pirmi. Wala ko'y confidence nga maatubang sa daghang tawo. So kato I think that was a training ground for me, and then murag iya kong gina-train going towards the invitation in 2015. So siya nag-group nimo, gi-groom ka na daan niya. I think yes. Murag may akong pagtuo. Mojo akong pagtuo kay looking back, magsige naman siyang joke nako even before katong pagka-mayor niya nga na ako mo handle sa mga fiesta activities. So naagid siguro siya nakita nga wala na akong nakita sa akong kaugalingon.
And then wala lang siguro to siya na follow through because namatay manggod siya. Yeah. Siguro kung naa pa siya karon, I would be running under him. Yeah. Okay, so kini magud sa election, people will always ask na, sige, ikaw ga kuha na sa mga events pero lahi maguding sa politics, lahi sa council. So unsay mong medyo although seryoso magud ang events, but for many ang politics or kining pagserbisyo sa gobyerno seryoso kayo, and they will ask for unsa may imong mga advocacies, unsa may imong mga stands, unsa may imong mga siguro first 2 or first 3 nga mga personal advocacies kay imong dad-on dia in case matagaan kag time chance to serve the people of Sibulan as a councilor. If tagaan ta og kahigayunan sa kahitasan pinaagi sa katawhan. Yeah. Dili na ko mo palayo pa sa unsay asa kong dapita kanang mas nailhan ug mas duol sa akong kasing-kasing. Number 1 would be tourism, and number 2 would be the culture and the arts. And then ang ikatulo na ko would be inclusivity of those underrepresented individuals in the community. I really feel for them because I have worked with this kind of people during my kani pagpanudlo gani. Mike, I was exposed yun kung unsay klase sa mga katawhan na aduna ta dili lang kaning atong makita sa kadalanan. Kay sa ako magong pagpanudlo kaning like for example ang Yagyag Festival, multi-awarded festival, makaingon ka nga maayo ka silang manayaw. But behind the success of Yagyag Festival are these tiny people composing micro components of its success. So kaning mga tawhana dili ni sila katong mga dancers tanan. Naiuban ani nila nga mga parking boys. Naiuban ani nila nga wala ga eskwela. Naiuban ani nila nga ibutang ta kada ganing mga delinquents. Kada ganing mga outcast in the society. Yeah. But we embrace them. Amo silang na-transform, gi-develop namo sila, gitagaan namo sila og opportunity to follow their passion. Kung nakita nako nga adunay kausbanan nga nahatag Tungod sa event or tungod sa tungod ni adto, tungod sa Yagyag Festival, tungod sa sayaw. So dito nako na feel nga naatay mahimo bisag ginagmay. And these are people nga kanang left out, mawala matagdi sa society. Nakita mo na ko siya first hand. So, usap po na siya naka-inspire na ko. Ngano kung mo dalagan. Yeah. And then, kanipod silang, kaning tulog yun, kay ang tourism, yes, kaning ato ang mga events, it could be under the tourism, the wing of the tourism, the culture and the arts, kaning mga festivals, kaning atong culture. Mugtuo magug ko nga, useless atong padulngan kung dili ta kabalong molantaw sa atong gigikanan. And ako I value my contribution. I believe it's my legacy ang akong nahatag sa lungsod sa Sibulan pinaagi sa Yagyag Festival. One time manggod dito ko awakening ka ito nako. There was one instance ni Micah. This is an experience. It was a Buglasan festival season, and then I treasure manggod nga kani mga things gani nga I collect during the process of an event. Like for example, when Yagyag was invited to be part of the World Expo in Nagoya, Japan to represent the Philippines alongside with international Filipino artists. Kami ragoy walay exposure to international stage. Very very raw. Ang Yagyag Festival, but then gisaligan mi sa ato ang nasod, gipadala dito sa kwan. So na ako'y mga collections like parehas aning naa sa loyon ako. Ana siya kanang poster na dito sa among performance in Japan. I had 2 copies of that. Gihulman siya para nga
ibutang dito kay proud lagi sila kaayo for Sibulan nga nakaadto og ilang exhibit dito sa booth. Karon bagyo man to atol, wala na balikan. Wala po nila gihipo. Humana lamang ang kuan, gibiyaan ra nila dito tanan. Tanan namong memorabilia ang pagkadaog, tanan namong mga memories sa paglarga namo sa Japan. To adito nawala. Abot og pan. So ningon sila ilang ilisan, you cannot replace memory. Those memories are so precious to us. So dinhan ako nakita ang value of kaning atong culture ug how it can affect every people. It gives us pride man God as a citizen. Kana ganing mingon ka nga taga Sibulan ko. Pero mingon kang taga Sibulan ka pero wala nimo gi-feel sa imong kasing-kasing. That's useless. You are not a true Sibulanon. So diha gagikan ang akuan. Why I would want to focus on culture and the arts, not just because I love dancing, not just because I am into this kind of fun. But I love plays and everything. Okay, so kumbaga ang imong buto sabot dili lang nga ingon tag culture or tourism nga suroy ra everything, but really inculcate this to the minds and the hearts Values. of Sibulanon, no? Yes. I learned this from the late Manila. Yan siya nga. Kanang mo appeal ta, dili lang mangguna nga because we want to win. Because we want to share the pride to every Sibulanon. Like for example, maadto ka dito sa booth, maadto ka buglasan. Tanang tit Sibulanon, ningon nga, taga Sibulan ko. Because makabalo man sila nga ang yagyag ni Daog, ang booth ni Daog. So kana lang dili na nimo mapalit. Dali-dali og hatag sa tag sa katawo. And dili po na nimo madali-dali og tudlo nila. So this is not just about spending money into this, but you are teach them to have that within themselves. Yeah, correct. Dili ni nimo kabayaran, di palit. So, well, it may sound kuan sa uban kana ganing murag I like authorities, but that would be one of my in nangutanan ako mga resolution ug mga baod nga gipasa dito sa ato ang konseho kay I would want to do my own search so that I would know where to come in. Kabalo ko asa kung dapita mo sulod in terms of to strengthen our culture and the arts and our tourism and representing our underrepresented individuals. So nangayo na ko ani og mga I will study on them kani mga resolutions nato para nga ug matagaan tag higayon makabalo na tag ako mo pasalig og unsa mic. Ang ako is ganahan ra ko nga ako silang talag idea og unsay suod sa akong kasing-kasing because you can never be effective if dili na you are not true to yourself. Dili wala na gagikan diri sa imong core. So hopefully with God's grace and the people's love for Sibulan, ilang makita ang kini nga importansya. Okay, so very very nice, no? Nindot kayo ang imuhang advocacies, and of course again we hope that the people of Sibulan will somehow embrace also that, no? And maybe no matagaan ka og chance to serve them in a different way na sab, no? Dili lang kining sa mga panahons pista sa Sibulan, but even no kung diya na mismo sa panggobyerno. Okay, now nakoy hatag nimo nga mga keywords of certain issues, and just share to me a short thought, no? Siguro first thing that comes to your mind when you hear the following words and issues, and just give me your short thought about unsa ni siya. Okay, let's start with okay, good governance. Unsay imong ana? What's your thought about good governance? Good governance, it's about check and balance. It's about being selfless, meaning
you put aside your personal interest for the interest of the majority. Kay parang maguna ko ang pagpanerbisyo, dili ni siya kabahin sa imong kaugalingon. Dili kabahin ni siya kung unsa imong mahatag, mga kalambuan, unsa imong mahatag somehow to ease o unsa man gani mga problema nga nahiaguman sa atong mga kaigsuonan. So, dili lang po ni siya kabahin o naamang po tayo misconception usahay gani kana ganing like ani dalagan si Dingdong atong atuon kay mong solisita. Ato di ba naamang gud ingon ani but somehow naka-realize ko karon nga panahon nga usahay sulayan ra kanila aning atong katawhan gani whether pwede ba kanilang maduol, pwede ba kanilang mahangyo in times of need. Dili wala lang yun nila, dili lang yun mingon ka nga kay para na good sila mo kada bang mo take advantage. Siguro naaman siguro yung mga uban din ha, but para nako ang pagpanerbisyo manggod kinahanglan gud ka nga open ka, you have an open arm, you have an arm readily extending to others para sa paghatag bisan na lamang o paghapuhap sa ilang likod sa panahon nga sila mag-uol kana dako na kayo na nga unsa ning ngalan. But more than that, ang good governance para kanako is something that speaks of the purity of your intentions, the genuine love and the genuine kind of public service that you can offer to your constituents. Sa walay paglipod-lipod, sa walay pagduha-duha, andam kang muhatag kanila. As long as this is in accordance with the law. Wala ka nagamit og mga kabalo na ka. Yeah. So, mora na ako ang masulti kay ako baguhay pa man ko ani. Wala pa ko'y kaayoy exposure on. Basta that is my concept of good governance. Okay. It's about being selfless and it's about giving priority to the needs of the people. Okay, the next one is I think this is one of a serious issue sa lungsod sa Sibulan, and that is quarrying. What are your thoughts about quarrying? Tading, unsay imong kunan? Well, in general, ako ra na siyang tubagon pinaagi sa unsay atong mga nahiaguman ron. I am for development. I am for infrastructure. But as long as it does not affect our environment and it does not the lives of the majority, then wala siya problema. But kung kaning quarrying nakahatag man siyang kahasol sa ato ang piling nakahatag og kahasol sa katawhan kana murag dili na gyud ko ana buot na hitabo. I am not for that if that goes to that direction already. Naana tay mga nadunggan nga mga issues kabahin ani, but dili lang ko pasagad og istorya kay wala man ko'y igong basihan sa ako unyang mga ipanglitok. Basta ang ako ara is kung ni para ni sa kaayuhan sa tanan wala po ni siya nakaapektar sa kadaghanan, then okay ra na para nako. Pero kung naana ni siya na naligsan, naana ni siya nakaapektar na sa atong environment, sa atong katawhan, sa ato ang palibot, kana dili ko yun. That's right. Okay, you mentioned about tourism kaganina no as one of your mga gustong i-advocate sa council. Sa imong tanaw, specifically unsa pay kulang in terms of tourism diya sa Sibulan? Ang kulangan ni ARM an organization that would somehow focus on the development of the tourism industry. The tourism office is not enough because usahay man gud magdepende man gud siya sa programa sa kinsay na sa taas. So naa man ni gipahigayon sa ato ang balaod no pwede ta mo create og tourism council. So the kanina council regardless of
kinsa ang mupungko. Yeah. Di ba? Mhm. So, at least, mapadayon ang programa. Ang mahitabo manggod karon nato maputol-putol siya because usahay dili na siya ma-priority sa sunod nga mupungko. Mhm. May lamang og lahos ni siya 3 terms. So karon I think there is a need to form a council, a tourism council, and I would push for that ug matagaan ko sa higayon. Okay. Para nga daghan kay Mike, daghan man gud kaayo nga mga tourist destinations diri sa Sibulan. Daghan kaayo mga sulpot na ganit tay mga maayong mga resorts na ay bag-orong mga attractions dito sa Maningkaw kaning tuktok na atay mga resorts kaning mga tay Bravo na atay Forest Camp na atay mga kan-anan na apo tay mga natural wonders nga atong ikapanghinambog. Wala lang gani siya na ayo package ba. Correct. Nga even in our kaning atong mga ports of entry, wala ganita minus ay atong promotion din nga naa diha ang flow sa mga tawo. Ana diha gaagitanan ang mga atong mga turista, ang atong mga ang mga katawhan. So pwede ka iuta nato nang to grab that opportunity. Bitaw. Okay, sunod. I do hope nga makuha na once you're there, no? Nindot ka na kanang imong giplano sa tourism, nindot ka na. Okay, kini siguro isa ni siya sa mga na-mention nimo kaganina as part of Yagyag itong mga to give at least focus on those people nga siguro wala kayo, di man siguro may na left out, but wala kayo natagaan og tutok, no? Specifically ang grupo sa LGBTQ and napaman ni mga sumpay. What are your unsay imong mga, how do you siguro empower them if ever you're given a chance na maglingkod diya sa council? Sa akong pagtuo, ang mga LGBTQ plus community in Sibulan are empowered. Oh. Mm-hmm. Even before panisa kaning awareness about the rights of this, kaning mga clamor to be recognized. Aduna na kami organization diri sa Sibulan long before, in the 90s pa, kaning gitawag og Shiman Society. Okay, kini ang ga-organize ani si Maning, si Bingay, and then may mga kaubanan nga katong amo anang mga elders nga wala na gani karon na nitaliwal kita sana adto na taliwa na sa kuan laing kalibutan na apod mi karoy mga bag-o. So karon pag kawala ni Maning apod kamo ikyong ipadayon ni kay kato mo gid siya may gakuan amo ka murag sa pupo namong tanan. So we are being taught and always reminded sa among responsibilities sa society. Dili lang matagaan og negative connotation ang among pagkatawo. In fact, active kami sa mga church activities, sa mga aktibidades sa lungsod. Amo mo nang ipakita ang among importansya ug unsa among stand para nga matagaan ni insakto nga recognition and that respect that every individual deserves to have regardless kung ikaw straight or dili. So nakita mangguna ni Maning kay si Maning dugay mangguni siya kaayo sa pagpanerbisyo, gasugod mangguni siya barangay councilor, then nitabok siya konsehal, vice mayor, then mayor. So iya gyud ning nakita. So mo siguro nga murag pud ning i-organize dili lang mi mga tawo nga usog mo kiay kay naaman may mabuhat sa katilingban. Dili lang may mga tawo nga kusog mo pakatawa kay naaman gud tay murao connotation gani nga ganing understanding ato mabayot ka wala kay hinungdan, you are not an asset of the society. And thankfully through Maning, he paved the way for me personally, and that is because I believed in his vision. And it's not exactly that I would want to follow his footsteps, but I would want to walk away for the truth
for everybody and for my brothers and sisters the LGBTQ. That's nice. Okay. It's actually I'm happy no to hear that na sa lungsod sa Sibulan kay usay man good like within the LGBTQ plus no. Of course na yung mga dynamics sa sulod sa organization. They want to be kana bitong maila-ila or maila sa katilingban and yes na ang uban nga grupo makaabutan nga level just like what you said sa Sibulan nga ma-identify mo. But sometimes good ang usahay po ang problema ang outside, you know, ang community outside. Ang usahay yes. Tapot, ma-misunderstood. And so at least diya sa Sibulan, maingon siguro nato nga ang mga tao murag in terms of their thinking, murag open na, no? Diya dapita because as what you've said, the late Manning has paved the way for most of you dinha sa Sibulan nga the people around embrace you na really nga katong imong giingon bitaw nga adili na tong para sa imong giingon nga pagbayot wala na sila igor na sila magpakatawa igor na sila magsaba-saba but no sa lungsod sa Sibulan dako kay value ang inyong contribution diya so it's personally I'm happy to hear that no and again atong Osbon if given the chance mas mapalig-on pag yun na siya mapalig-on and then mahatagan nato sila og insakto nga awareness o edukasyon sa mga programa sa gobyerno nga pwedeng asa sila pwedeng mo shine ba kaya daghan magkaitang mga programa like ang TESDA na tay mga support system from the DSWD katong mga underprivileged so pinaagi niini matagaan sila og giya kay dili magud tanan naa magud ang uban kalagmitan nato sa poverty line. So, para nga matagaan natong equal opportunities. I am for this. No one should be left behind. We should walk together as one people, as one Sibulan. Para nga atong matagaan og equal opportunities, equal rights ang tagsa-tagsa ka mga Sibulanon. And that is through awareness. Kay wala gakulang ang gobyerno. Para nako wala gakulang atong gobyerno. Wala lang nasayod ang katawhan na naani nga mga serbisyo nga pwedeng mahatag sa gobyerno. True. That's right. At least mas maayo na makabalo sila nga naay mga ingana no. Okay, so sa panahon sa pandemic isa sa mga karon no, ang mga issue karon is kining bakuna, vaccination sa COVID-19. I believe bakunado na ka kasi I think pareho tag date no nagkakuyog ta no sa vaccination but I do believe that there are still people in Sibulan siguro nga medyo ano pa sila sa vaccination so how do you make this an advocacy how do you tell them no nga they need that or what's your stand on this? Being a person, an individual in the events industry, nakita yun ako ang dakong importansya sa pagpabakuna. Kaya naapektaran kaayo ang atong kinabuhi, di ba Mike? Ang atong panginabuhi, naapektaran yun kaayo. Dili po ta ka blame aning mga tawo nga nagtuo nga kaning vaccine mahimo ang zombie. Unsa pa to ilang mga pagtuo daghan kaayo, di ba? Daghan kaayo nga sudlan ka og microchip, tubuan kag mga ingon-ana. Whether it's negosyo ni or unsa man gani ni, but we have to protect ourselves. Para nga makapadayon ta sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi to strive hard to live our lives each day. So, para nako kinahanglan pagyapon natong i-edukar ang atong mga katawhan. Daghan man gud kaayo ba ang misinformation ba, ang social media dako gud kaayo og impact sa ato ang paghatag sa impormasyon. Ang algorithm man gud sa ato ang kana gani mo scan gani taog unsay ato ang mga ganahan nga mahibal-an. Kana siya mo man siya mag-dictate dayon ug unsay i-feed nga iyang ihatag nimo kay maunay imuhang siging gitan-aw. Wala so panitan magtan-aw ka nga katong mga negative effects of the COVID maunay sige nimong kakitaan sa imong YouTube channel, sa YouTube, maunay sige mo gawas. Pero mo tan-aw po ka didto sa positive side nga nahatag sa kuan, mao po na siya. So I hope unta nga ang atong katawhan maghatag pud ni
tagaan pud nila o pagtagad sa di man gani nila ni nakuha ning misconception, no? Tagaan pud nila og chance to understand the positive effects of the vaccine. Para pud pasabot sila. And I think our government should do something about this because we cannot move forward as a nation. As one Sibulan, dili gyud ta ka move forward. Ang atong events industry dili sa Negros Oriental, dili gyud ta ka kapadayon. Kay mo may yun maghinder nato. Ug dili ta ka nang gitawag nila og herd immunity, dili nato ni siya ma-achieve kung dili kitang tanan. So kung kitang tanan mabakunahan, somehow makabalik ta sa atong normal nga panginabuhi. So hopefully a stricter and a stronger sense of awareness should be imposed. Kay para nako useless kaayo ning gasigara ta og kuan den naagi ako'y mga buluyagon nga masuroy den naman maalahig ta, di ba? Yeah, dili pagud bakunado. Di pagod bakunado. Mo gyud toy mga usapos mga gahig ulo. sorry for that, pero lisod kaayong paminawon o pamalandongon. Mao. Okay, so I think we have come to the final portion sa ato ang talk, no, karong hapuna, and this is actually the title of our conversation, which is nganong ikaw. So I think that this is the best time for me to ask the biggest question. Of course, you'll be going around pa and trying to convince people, but for our viewers, especially those who are in Sibulan, nganong ikaw ang ilang saligan, nganong ikaw dapat tagaan og chance dinha sa konseho sa lungsod sa Sibulan? Nganong si Dingdong Ang, kay si Dingdong Ang sikat. Yeah. Sikat meaning S for sincere, I for innovative, K for kind-hearted, A for admirable, and T for talented. Aduna po ko'y Bisaya, ana, Mike. Oh, sa mana? Sikat meaning Sibulanong ikapasigarbo o kugihan alang sa tanan. Dingdong ang sikat. Sa ato pa na good and I meaning ng sikat. Of course. Dili lang na panghinambog ng sikat-sikat. Di ba? So, I hope nga matagaan ta ni ining higayon sa pag disulod na lamang taan ni basa na ta ako ning tindugan ang akong desisyon sa pagdalagan ug hinaot unta ang mga Sibulanon matagaan ta og higayon sa pagpanerbisyo sa atong pinalanggang lungsod sa Sibulan. Okay, so Dingdong Ang sikat diya sa lungsod sa Sibulan. Salamat kaayo. Thank you very much for your time for being my first guest, no, sa kini nga ato ang online program. So I wish you all the best, no. Taas pa kayo ang daganon kay wa pa gani ang campaign period. Of course, this is the time at least magpaila-ila lang ka, no, sa katawhan sa Sibulan. And depende na ang katawhan sa Sibulan kung unsa may ilang respond ni ining imuhang pag-offer kanila to be to have at least one seat dinha sa lungsod sa Sibulan. Tading, salamat kayo sa imong panahon. Salamat kaayo, Mike.